Hello! Welcome to VNU TV. So, karon nga video, akong i-share sa inyo ha kung unsaon pag change sa atong Facebook page name. So, kung mo-visit ta sa atong i-try ha. Kung mo-visit ta sa Facebook app, so edit page name, page info. So, i-click na to ang page name. Okay. Ang mugawas niya is the page you requested cannot be displayed right now. It may be temporarily unavailable. Actually, kada click nimo anang page name kung atong i-edit mo, gid na siya ang mugawas. So, sa pagkakaroon, ang atong mugamit ta og lahi nga app para atong ma-change ang atong pangalan sa Facebook page. So, ang atong gamiton nga app is Chrome. And then, atong i-type ang facebook.com. And then, enter. So, pangitaon nimo ang imong Facebook profile. So, nakita na. Imbawa mo ni siya ang imong Facebook profile. And pangitaon pod nato ang atong page nga gusto i-change ang pangalan. So pages. So for example, unsa nga page ang imuhang i-change or kani siya. So moadto dayon ka sa about section, then edit page. So, edit page, page info. So, kung gusto niyo i-change the name, actually, kaganina magod ako na siyang i-change ang pangalan. So, nag-error na siya kay dapat within 7 days dili ko mag-change kay kaganina nag-change na ko. So, again, dito ta mo visit sa Chrome and then type ka facebook.com and then edit page name. So, pwede na dayon ka maka-change og name. So, for example na lang mangita ng taglahi na kung ano wala pa na akong i-change. Lahi nga page. Pages. For example, kani. VNU distribution. So, gusto na ako nga i-change ang name. Edit page. Page info. VNU distribution. Akong ilisan o VNU online shop. Online shop. Continue. Click continue. And then, current page name, VNU distribution. And requested page name, VNU online shop. So, our review may take up to 3 days and require additional information. So, if your name change is approved, you won't be able to unpublish the page or change the name again for 7 days. So, mo to kaganina nga nag-error kay na-change naman ako kaganina. So, during this time, we may also let the people who like your page know the name's been updated. So, naanay notification nga madawat sa atong mga page viewers and visitors o labaw na itong nag-like sa atong page. So, request name, change. So, ato na lang dahil hulatan ang approval. That's all for today. I hope makatabang ni nga video para sa inyong tanan.